Dagko kay mga kuan diri guys oh. Dagko kay mga bato diri guys. Diri sa kuan guys, bukid lang kuko guys. Nay kuan diri guys oh, nay sign diri guys. Mo ni among gianhi diri guys. Tan-aw namin mga batong dagko diri guys. Oh guys oh, nay sign guys oh. Ibangag oh. Sign ni guys. Oh napoy sign diri guys oh. X. Tawa oh, nay X oh. Dako kay X ba. Na diri ang kuan guys oh. Ang kuan guys, big deposit na diri oh sa kuan, room loan. Diri. Di kuan ni nila guys, ina na di detektoran. Na diri mo tiyo detektor. Diri sa room loan. Na diri ang big deposit. Room loan nga karaan. Na diri ang kuan daw big deposit. Sa room loan. Wala kayong mga bato diri. Tanaw na ito diri guys. Pinagahana guys. Dagko kayong mga bato guys. Oh. Hang kayo guys. Oh. Dagko kayong mga bato. Muna yung mong gianhi diri guys. Ni kuko guys. Kaya namin itanaw nga batong dagko ba. Oh. Oh, ni dako kayo diri nga bato guys. Oh, dagko guys. Araw. Dagko kayo guys. Tara guys. Tinagko ang mga bato. Bato pa imo tinagko. Oh, lapo diri oh. Guys, dagko kayo guys. Dagko kayo mga bato. Lapo do. Oh, lapo guys oh. Tingin nga dagkuan yung mga batuha guys. Nai-sign po dili guys oh. Heart. Para guys oh, heart sign. Raw heart. Heart nga sign. Pwede nga dagko ang batuhan ni guys. Hindi ka dagko. Tuning kan guys, tuyo ko na dili guys. Hindi nga dagko lagi guys. Dagko kayo guys. Sabing yung batuha. Sabi sa dagko. Hello guys. Ating dako sa bato guys. Ating dagko. Muna yung tuyo diri guys. Tanaw mi sa mga batong dagko diri ba. Kini guys ila po ning pan guys oh. Di ilang gamitan detektor. Na diri mo tingo guys oh. Diri mo tingo ang detektor. Na daw diri sa ilalom ang kanani. Ang kanani guys. Gold. Na diri sa ilalom. Kailan na hindi gamitan detektor. Diri daw mo tingo oh. Hasta kini po nga hasta po kini nga bato guys oh. Kana na po na sulod guys. Di testingan po daw ng ilang detektor. Tiyo po daw ng detektor daw din kini bato ha. Diya po daw mo tingog. Yung bato ha. Na po ni sulod guys. Kay mo tingog po daw ang detektor diri. Yung bato ha ni. Ko kayong bato ba. Mauni nga kuan guys. Mau ni gipangita sa hapon guys. Nga area guys. Mau nangita mo sila kanang kuan guys. Putol nga kalsada ba. Muni putol nga kalsada guys. Ning areahan ni. Muni putol nga kalsada. Mau ni gipangita sa hapon. Kaya hapon daw nangita daw sa una nga asa daw ang putol nga kalsada. Mauni guys. Mauni diri. Mauni lang gipangita. Tingnan lang nga putol na kalsada. Dagko kay mga bato ba. Tinagkuha guys.
Dihara kutob ang kuan guys, kalsada diya sa babaw. Dihara kutob. Atong kalsada sa kuan sa una laging-laging. Dihara kutob guys. Muni lang di nangita nga kuan na putol daw nga kuan na kalsada mauni. Mauni gipakita sa pun guys. Nasa yung kulububong guys oh. Muni tag-iya sa yuta diri guys, papa ni Kuko. Nagkuking bato guys oh. Guys, thank you for watching guys.